Usa sa maayong proyekto, mga idol, nga gibuhat sa ato ang kanhi Presidente Duterte para sa atong mga kaigsuonang lumad sa sitio Misali, sakop sa lungsod sa Bonifacio. Usa ni siya, di ba? Sa maayong proyekto magipakita sa inyo. Isa ka village, mga idol. Mantawan ninyo maayo. Pero daghan kay ni mga idol, daghan pero dara kus ubos kay bakilid na kayo. Di na nato pwede tungason. Both sides mga idol naa ni siya. Diri naa po do. Daghan village itong mga kaigsuonan. Uban ni sa buhat ni Mayor Samson Dumanhog, sakop man siyang lungsod. Din daghan sa tao ning ingon nga ang mayor wala na may nahimo sa iyang lungsod. Nga gani ang edukasyon sa lungsod sa Bonifacio gidala man pod sa tugkaran. Siyam ka high school ang nabutang sa mga kabaranggayan sa iyang panahon, sa iyang pamunuan, mga idol. Mo lang ipakita sa inyo. May interviewon man ta, paminawa lang ninyo.